Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Nagkahiusa kita karon niining kasaulugan sa ngalan sa Amahan, Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayong adlaw nga Domingo maigsuon ni Kristo. Karon ang pangilin sa Santissima Trinidad. Ang doktrina nga lintunganay sa atong pagtuo diha sa usa ka Ginoo sa tulo ka personas. Ang hingpit nga pakiglambigit sa matag usa ka persona sa Santissima Trinidad ang atong sumbanan sa panaghiusa ug paghigugma. Ato untang daygon o pasidunggan ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Maigsuon karong adlaw usab atong gisaulog ang Basic Ecclesial Community Sunday. Kining gagmay nga Kristohanong katilingban mulambo unta ug magdasig kanato sa pagpuyo diha sa Santissima Trinidad. Ug hinaot unta nga ang atong igsuon, the Venerable Teofilo Kamomot, mugiya kanato sa kinabuhi sa pagkabalaan. Sa atong pagsangpit sa iyang pangama, mga liupo sab kita sa Ginoo nga unta, mabayaw na siya sa kadungganan sa altar. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya o ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga alta. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ulogon ta karon kining santos nga Eucharistia uban sa hugot nga pagtuo sa walay kinutubang kaluoy sa Dios ug atong ihalad ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan lakip na kining mosunod nga mga pangamuyo.
Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoo Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Karong Domingguha atong gisaulog ang kapistahan sa Santissima Trinidad o ang Holy Trinity. Usab atong gisaulog karong adlaw ang Philippine National Independence Day. Nga dinhi ni maong piyesta sa balaan nga Santissima Trinidad, makabaton unta kita sa tinuuray nga panaghiusa o tinuuray nga kagawasan sa matag usa. Mga igsuon ato sabi ampo ang atong mga kaigsuonan nga anaa sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay, labi na katong adunay mga baletian nga walay kahigayunan nga makaadto makabisita sa atong tagsa-tagsa ka mga simbahan ug parokya. Aron mamahimo kitang takos nga magsaulog ning santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala, mangayo kitag pasaylo og hinabang sa Ginoo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kaligtasan. Kadait sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos, langit ng ay
magampo kita. Diyos nga mahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuuran ug sa Espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo. Ihatag kanamo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo, ang pag-ila sa himaya nga tunhay nga Trinidad, ug pagsimba sa iyang kahiusa diha sa gahom sa iyang kahalangdon. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa mga panultihon. Mao kini ang giingon sa kinaadman sa Dios. Una ako sa tanang mga binuhat sa Ginoo. Ang una sa iyang mga gimugna. Gibuhat ako niya sa sinugdanan pagayud, sa wala pa buhata ang kalibutan. Mahimugso ako sa wala pa'y mga lawod, sa wala pa'y mga tubod sa tubig. Didto na ako sa wala pa ang kabukiran o kabungturan. Sa wala pa buhata sa Dios ang kalibutan ug ang mga kaumahan, bisan gani sa wala payuta. Didto na ako sa paghimutang niya sa langit, sa paghikyad niya sa gitabunan sa langit ug sa yuta, latas sa kadagatan, sa paghayhay niya sa mga panganod sa langit, sa pagbabuhagay niya sa mga tuburan sa kalawran, ug sa pagsugo niya sa mga tubig sa dagat, sa dili paglapa sa ilang utlanan. Dito na ako sa pagbutang niya sa sukranan sa kalibutan. Tupad ako niya. Maurag arkitekto ako. Ako'y maglilipay kaniya adlaw-adlaw. Malipayon ako kanunay uban kaniya. Ug sa katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Sa pagtanaw ko sa imong kalangitan, ang buhat sa imong mga tudlo, ang buwan ug ang kabituunan sa imong gipahiluna. Unsa ba ang tawo nga nanumbalik ka man kaniya? O ang anak sa tawo nga nagtagad ka man kaniya. O Ginoo among Diyos, pagkakatingala sa iyong ngalan sa tibuok kalibutan. Imo siyang gibuhat nga ubos lang og diutay sa mga anghel, ug imo siyang gipurong-purungan sa himaya ug kadungganan. Gihatag mo kaniya ang pagmando sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanan, ubos sa iyang tiilan. O Ginoo among Diyos, pagkakatingala sa imong ngalan sa tibuok
kabakahan, o bisa na mga mananap sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug ang tanan nga nagalangoy sa katubigan. Diyos, pagkahangalan sa imong ngalan sa tibuok Kalibutan, O Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita ug ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon og nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong mapailubon. Ang pagpailob makapahimuot sa Dios, ug ang iyang kahimuot naghatag kanatog paglaom. Kining paglauma dili gayud mapakyas, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, daghan paunta kaayo akong isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inigabot sa Espiritu sa kamatuuran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuuran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan ko kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang nga umaabot. Himayaon ako niya, kay ang ania kanako maoy iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya samahan ako busa giingon ko nga dawaton sa Espiritu ang ihatag ko kaniya.
ug isugilon niya kini kaninyo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, Kristo. Maigsuon diyan ni Kristo mayong adlaw kanatong tanan. Atong ibati usab ang atong mga kaigsuonan nga nadya sa ilang tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan sa mga telebisyon o sa social media nga sa ilahang pagsalmot nining TV Mass ning Santos nga Misa. Karong adlaw makadawat unta sila sa grasya nga ilahang gipangayo gikan sa Ginoo. Labi na nining pagsaulog nato sa kapistahan sa Santissima Trinidad nga mao ang pagyukbo, paghatag o paghimaya sa Dios nga mahan, sa Dios nga bugtong anak nga si Jesucristo o sa Espiritu Santo. Maigsoon magsugod ta pagsabot ngano nga ngato ang pagtuo adunay usa ka Dios, tulo ka personas. Usa meaning nagkahiusa ug tulo ka persona meaning nagkadaiyang nawong o kinabuhi apan usara ang ilahang tumong ug tinguha. Siguro nakadungog kita nga sa atong katilingban, sa atong pamilya, kung adunay bag-ong mataw nga bata, magunahuna ta og pangalan nga ihatag. Dayon, kung unsa gani kasagaran, pangalan nga ihatag sa bata, kombinasyon ngalan sa ginikanan o sa ilang lulo, o kinsa kadtong adunay mga paryentihan nga adunay mga maayong binuhatan, maoy sundon ang pangalan. Mao nang adunay the third, the fourth, kay gigamit gipadayon ang ngalan, hoping nga mapadayon usab ang mga maayong buhat. Apan sa atong paghingalan, pag-identify kung kinsa man ang atong Ginoo nga atong gihawiran, ang atong gituuhan, kaning pagtawag ug paghingalan nato sa Dios gawas na sa atong kaugalingong katakos. Nganuman, sa unang pagbasa atong nadungog sa kaalam, ang Dios na una naman nato. So dili na nato siya mahatagan og pangalan tungod kay bisan wala pata ang Dios ana-ana. So unsa ang atong ikaduha nga buhaton isip mga kalibutanon, kinahanglan ta nga adunay pangalan pinaagi sa atong kasinatian. History. So sa ato pa, ang kaagi sa pagtuo nga Dios nun, sa unang bahin ug yugto sa ilang pagkighalubilo sa Dios nga dili makita, ilang nahibaw-an ug nasayran ug kini nausab sa atong mga pagbasa sa ato ang balaan nga kasulatan nga ang Dios usa ka manggihatagon, maprotektahanon nga Dios, providential God. Susama sa usa kaamahan nga nagbantay, nanalipod ug naghatag og mga unsay naang gikinahanglan ngadto sa iyang mga anak. Sa ato pa maigsuon, simple nga pagkaistorya, amahan ang Dios. Ang amahan nga nagbuhi, naghimo ug nagpatigayon sa kinabuhi sa iyahang pamilya. Apan lagi mga igsuon, sama sa atong katilingban karon, no? Ang mga anak mubulag sa ilang mga ginikanan, mulayo sa ilang mga ginikanan, gani aduna may makita nato nga mga ginikanan nga gipasagdan sa ubang mga nasod, ang mga tigulang nila adto nay butang dito sa home for the aged, no? So sama
sa Kristoha, sa pagtuo nga Dios nun, adunay pagkatibulaag. Ug ang pagkatibulaag diri nagumikan sa tawhanon nga buhat. Ang mga anak nga milayo sa ilang pamilya, milayo sa mga comfort sa mga ginikanan tungod kay gusto nga mag-independent. Tungod kay gusto nga magkaugaligon. Ang pagtuo sa atoang nasundan, ingon usab ni ana. Napulan siguro sa pagpaabot sa Dios nga dili makita, mibulag. Wa na mosunod sa pagbuhat sa katarong ug kaayo nga maoy gitudlo kanila. Mao nga ang amahan nga nagpabilin sa iyahang tumong og tinguha. Bisan sa iyang pagkalayo, iyang gihimo nga posible nga mahitabo nga ang usa ka representante sa amahan mamahimong makasinati o makahalubilo sa iyahang mga hinigugmang katawhan. Mao nga gipadala niya ang iyang bugtong anak nga si Jesucristo. Ikaduhang persona nga gipakita isip usa ka kinaiya sa usa nga Dios. Pagkaanak. Ug unsa ang tinuray nga abilidad sa anak? Mao ang pagtuman sa tuyo sa amahan. Mao ang pagpadayon sa kaayo ug gugma sa amahan. Di apod sa pikas, aduna na usab nga gusto nga muguba, muhunong, mupakgang sa misyon sa anak sa Dios. Mao nga si Jesus isip nagpakatao nga Dios gi papas tungod kay siya aduna may tawhanon nga kinaiya og lawas. Apan nato nakita sa pagkaanak sa Dios na Jesucristo sa iyang pagkaugalingon nga diha makita nato ang sakripisyo, ang pagkaandam nga mudawat sa kasakit ug kamatayon alang sa kamatuuran nga iyang gidala. Ug kining maong kamatuuran mao ang gugma sa amahan, ang makanunayon nga pagpabilin sa amahan sa iyahang pag-amuma sa iyang katawhan. Mao nga bisan sa pagkawagtang sa presensya sa lawas na Jesucristo, isip tao og Dios, isip Dios nga nagpakatao, gipadala niya ang iyahang Espiritu Santo. The Spirit of Christ that encourage and empowers us. Ang Espiritu Santo nga maoy maghatag kanato sa lamdag sa kamatuuran. Aron kita dili lamang makasabot kun dili makabaton sa katakos sa pagbuhat kung unsa ang gitawag sa kamatuuran. Lakip na ni ana ang sakripisyo, pagpakasakit o bisan sa kamatayon. Atong nakita mga igsuon nga kini usa ka kasinatian na sinati ang Dios diha sa iyang pagkaamahan, na sinati ang Dios nga usa diha sa iyang pagkaanak, na sinati ang Dios nga diha sa iyang pagka-espiritu, bisan dili makita apan ang kusog ang iyahang presensya mabatyagan o masinati. Makita lamang nato kini maigsuon diha sa ilahang pagkahiusa. Ningon si Jesus sa iyang ebanghelyo diri sumala ni San Juan, kung unsay iyang gisulti, dili iyang sulti kun dili nagagikan sa amahan, apan mauusab ang iyang tumong ug tuyo diha sa pagpadayag sa kamatuuran nga iyang gihatag ngadto sa katawhan. Mga igsuon sa atong katilingban karon, nindot unta kung makita nato ang tinuray nga kahiusahan. The unity that is grounded on honesty. Dili na nato kinahanglan nga ato apang tabun-tabunan ang kamatuuran aron kining mga katawhana musunod sa atong ideya ug atong kagustuhan. Nasama man ta ani sa mga ginikanan nga
aron lamang muhunong ng ilang mga bata, mga anak og hilak, ingnon nga ayo nagkagol kay palitan lagi kag ice cream, no? Bisag panahon sa brand out, no? Nato panahon sa audit, sigig brand out, pero naagya po yung mga bata nga mangayog ice cream. Niingnon na to mga bata, wala lagi ice cream ron kay brand out walay kurinti. Ingon dayon mga bata, sige lang bahalag lanay. Ang kamatuoran, dili na to himuon nga usa ka sayop o misinformation ngadto sa katawhan. Aron sa ingon, sa ilahang pagka-misinformed, ang mamahimo hinuon nga tinuod mamahimong sayop ug maunay hinuoy tuuhan. Adunay gitawag bitaw nato nga the voice of the people is the voice of God. This is very true. Kung unsa ang atong nahiusahan, kung unsa ang atong nahugpungan, mao ang tinuuray usab o gikumpirma nga iyang pulong sa Dios. Tungod kay ang Espiritu anaa man kanato. Apan mga igsuon, kining panaghiusa usab sa katawhan, kining tingog usab sa katawhan, mamahimong corrupted kun kini hatagan og sayop nga impormasyon. Mao nga mamahimo nga ang Espiritu Santo dili makahimog lakang og buhat dinhi kanato tungod usab sa dili panaghiusahay. Atong iyampo mga igsuon nga niining atong pagsaulog sa piyesta sa Santissima Trinidad. Makita nato ang tinuuray nga panaghiusa diha sa gugma. Kanabang kung unsay gusto o makaayo sa tanan, mauusab ang atoang damguhon, mauusab ang atong paningkamutan, mauusab ang atong ilihok. Dili kay kung unsay makaayo kanato, maoy atong ibaligya, maoy atong inegosyo, maoy atong ihimuong popular, bisan sa at the expense ni adtong mga ultimo sa katilingban. Gipahinumduman kita karon mga igsuon ko diha ni Kristo sa Santissima Trinidad ang pagkaamahan sa Dios, ang pagkaanak ug masulundon sa Dios ug ang pagkatinuod nga presensya sa Espiritu diha sa gugma sa Dios. Kitang tanang katawhan kung magkahiusag makakat-on ni ining kahiusahan nga iya sa Dios adunay kamatuuran nga magapadayon ug maglig-on kanato sa matag panahon nga kita magsagubang sa mga krisis sa kinabuhi. Muingon ko mangigsuon nga kita lumalabay nining kalibutana. Bisan kung unsa pa ang atong naabot sa kinabuhi, mamahimong dagko ug gagmay. Mahimong magamhanan ta sa atong tagsa-tagsa ka mga posisyon. Apan moabot ang panahon nga kita mulabay lamang niini. Ang magpabilin ang mga maayong buhat. Ang Santissima Trinidad, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo nagpadayon pagbuhat sa mga maayong buhat. Atong iampo nga ang kadaugan sa katarong batok sa kadautan mahitabo dinhi sa atong kapanahunan o mahitabo lamang kini kung kitang tanan tinuuray nga nakahiusa ug nakakita sa lamdag sa Dios diha sa kamatuoran. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo sa Dios. Nagato kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang kagagahom sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios,
kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yanak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan og sa anak. Dungan samahan og sa anak gisimba siya og gihimaya. Umisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa gugma ang Santisima Trinidad mao'y nagmugna sa tanang mga butang. Puno kita sa katingala ug kahibulong tungod sa mga talagsaong butang nga gihimo samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa uban sa mapasalamaton nga mga kasing-kasing, magdungan kita sa pag-ampo diha sa pag-ingon. Among may gugmaong Amahan, Anak ug Espiritu Santo, pamatia kami. Among may gugmaong Amahan, Anak ug Espiritu Santo, pamatia kami. Mahigugmaong Amahan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Himua kaming matinahoron sa tanang mong nilalang, aron ang kalibutan among mapalambo o mapabungahon alang sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Amahan, Anak ug Espiritu Santo, pamatia kami. Langitnong Amahan, imong gipakita ang imong dakong gugma sa katawhan, pinaagi sa imong bugtong anak si Hesukristo. Kinsa napakatawo o nakipag-uban kanamo. Tabangi kami nga mutubo sama kang Kristo, aron mamahimo kaming instrumento sa iyang pagpanubos o paghatag kagawasan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Amahan, Anak ug Espiritu Santo, pamatia kami. Maluluyong Amahan, imong gibubo sa kasing-kasing sa tawo ang imong kinabuhi o gugma, pinaagi sa Espiritu Santo. Lukmaya ang among matig-ang nga kasing-kasing nga puno sa kasuko o kaligutgut, aron matigbabaw ang pagpasaylo o pag-inigsuunay sa among katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Amahan, Anak ug Espiritu Santo, pamatia kami. Tuburan sa pagkabalaan, itugot ang among igsuon, si Venerable Teofilo Camomot, ug si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Amahan, Anak ug Espiritu Santo, pamatia kami. Alang sa atong mihalin nga mga kaigsuunan, nga muambit na sila sa walay katapusang himaya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Amahan, Anak ug Espiritu Santo, pamatia kami. Dios Amahan, Anak o Espiritu Santo, ang umaabot nga World Meeting of Families nga panaghimuon sa Roma o Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod 26. Magbamungahon unta og mamahimong buhi nga timailhan sa Dios ng gugma ug panighiusa. Magampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Amahan, Anak ug Espiritu Santo, pamatia kami. Ato karong iampo nga unta masumpo na ang COVID-19. Magampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Amahan, Anak ug Espiritu Santo, pamatia kami. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo nga gihalad namo alang sa tanang kabuhatan. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa ngalan sa imong anak nga buhi ug hari
hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, magampo kita aron ang atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, aron sa pagdayo pagimaya sa iyang ngalan, magalong sa kapustanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Santo sa Ginoong Dios namo, pinaagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kining mga halad sa among pag-alagad. Kung pinaagi ni inihimua kami, nga tunhay gayud nga gasa alang kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ang sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo, may usa ka Dios, usa ka Ginoo. Dili sa usa ka persona, kundi sa Trinidad sa usa ka kinaiya. Kay ang gituohan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipahayag nimo. Mauusab ang gituohan namo mahitungod sa imong anak ug sa walay kalainan mahitungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpahayag namo sa matuod ug walay kinitubang pagka-Dios, simbahon namo ang tulo ka kanagkalaing-laing persona ug ang usa sa ilang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidayeg sa mga anghel ug mga arkanghel, ingon man sa mga kerubim ug sa mga seraphim, nga sa walay hunong nagatuaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos, na Ginoo. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Sa
santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanag, si Kristo mubaling Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francesco among papa, ni Jose among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malawomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon, uga mo ikaw nga mayaon, pinagi na Kristo imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Kitang tanan nga katawhan sa Dios siniusa diha sa gugma sa kahiusahan sa Santissima Trinidad, adunay katakos sa pagtawag sa atong amahan diha sa langit, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato ni Kristo. Amay namo nga nasa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayo mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala
ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na so Kristo among manunubos. Kay imo man ang hingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Anaasab kanimo. Ato karong ipakita ang paginigsunay. Panagdayt og kalinaw, manaa kaninyo. Mga igsuon, kini mao si Jesucristo ang kordero sa Dios, ang ikaduha nga persona sa Santissima Trinidad, ang anak nga masinubtanon diha sa gugma samahan ug binuligan sa Espiritu Santo. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, ako amay mo kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang mamaayo. Ang lawas ug dugo na Jesucristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Makaayo unta namo sa lawas ug kalag Ginoong Dios namo ang pagkalawat ni ining sakramento ug sa pag-ila sa Santissima Trinidad ug sa ulusahong kahiusa sa tagsa-tagsa ka persona. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit no nga mahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo
alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maigsoon kaming mga Madres and Daughters of St. Paul, mapasalamaton sa tanan natong mga collaborators ug sponsors. Tungod kanila, padayon ang atong paghatod kaninyo, nining santos nga Eucharistia sa telebisyon. Daghang salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Melchor Ferzas, from the Society of the Divine Word. Og sa makausap pa, mohangyo gihapon kami sa inyong tabang, aron mapadayon nato kining santos nga Eucharistia sa telebisyon matag Domingo. Palihog, ideposito lang ang inyong donasyon sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo kanatong tanan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manawasa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa. Lakat kamo diha sa kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.